Pundo ang pasalamatong mananayaw sa Ambo, Oporo, Kamugtas, and Kubo. Kurok Lido, Rosalinda Pisalmoy, Choreographer, Danica Flynn, Dance Masters, Paula Masong and John Irauda. Once again, contingent number 1. Tarabay, nanay mga bisita, manukit na kita! Ay, na ang pinakagwapang tour guide, si Maria. Lakaw, duulan! O Maria, dawaton mo ba ang akong gugma? Oo, Pedro, dawaton ko kay sama sa pag-amping nimo sa mga tuki. Kabaw ko nga dilit ko nimo biyaan.
And that was contingent number 1. Mundo